kay manok, ako ning bulungan. Sumsum ka tiba. Kado po na si Kumiton ug lain. Ta. Sodoan dyan yun. Okay, sigurado nila makukuha. Manok. Kuling saburan ang mga manok. Manok. Sa guban aning dan sulod. Nandoh ada segawas. Kanang dia na. Kuning tutuk-tukon kay buat ni tutuk-tuk. Kani mga manuka. Ako ning ihaw ng moduldag ko ni. Tanod kayo. Asus. Tambok kayo lami kay ni. Okay. Tao rin ang balay. Kamo to'y tao din nga. Bye-bye. Ayo. Lah, nakukuha. Sudaan ni. Kani, sudaan ni. Ako may tao. Tanang ko kay may tao. Bye-bye diri asa dugay. Hoy, nako dali. Lagman ako ning bye-bye. Lagman ako ning bye-bye. Kaya ang mga manok. Tigulaag man. Lah, lumay nakalakas. Nagsiap-siap man oh. Yun ako ron. Anong dagoy ron? Manok man yung bye-bye, no? Ang tabango ni. Ang gawat dili mag-ungon man. Tabango na po. Ito na ba kayo? Sorry, bye-bye. Bye-bye. Ano ba ako vlog umbay? Tabangan ako bye-bye. Ay! Ikaw din ko malakong ito, bye. Sabang ba yun? Tabang, ikaw may ako nasakpan oh. Ikaw din si pamalagong dili akong manok. Hello, ito rin mo. Nangawala na akong mga manok. Hala. Kuha lagi na ba? Saan man ang imo mananggi? Wala na ako manok. Ikaw may sige ako yung may ako nasakpan jud. Wala sila nasakpan na jud ka. Di na jud ka dinay. Tabang ako bye-bye. Nasakpan na jud ka sa. Di na jud ka dinay ani kay ikaw may ako nasakpan. Wa may lain. Ikaw di ako nasakpan. Sao man eh? Wa na gilain sakpan na jud ka oh. Namo ni ebidensya ni ebidensya. Sakpan jud ka. Ikaw oh. Kun, hindi mo rin nasakpan ako na malagong sa akong manok. Dili ka niyo? Ay, sinilang bago pa rin. Bago pa rin naabot. Ikaw ako nasakpan, wala na ilain. Dito ka nila gibay. Wala na ilain. Sakpan na jud ka, di na matunon eh. Ay, di matunon eh. Tabangan na to ni. Ilag gani. Oh, gapuso na to ni tawa na. Di matirbi ni. Nandito ba? Bye-bye. Buy anak ko na akong manok. Kanay mo atong gapuso ni tabangi ko ani kay mo man ni nasakpan na Kari to. mangod pa yo, kari mo. Dili. Ay, tabangan. Ikaw din namang uwan biya. Ang vlog ko nga ni. Ikaw gani una sa pan. Nasakpan. Ikaw lagi ako nasakpan lagi. Ikaw ako nasakpan. Di gapuso ni. Marapatalilit kami. Gumigo mo sa Ay, bye-bye. walay may biguhay kay nasakpan jud. Oh, dire. Dire. Ato ni ari lupog kani lupog. Lupog ya. Nah, dire. Lah, di itig iya. Siya na yung sakpan. Ay! Siya mo nasakpan. Pringon ta ka na.